AM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Ang balaan nga kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayag sa langit tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo isang yaw ang tulong ko karon ato asya dito sa kalangitan nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao di ay biyayong sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong higsugatan apan siya magauban angtod sa katapusan sa kapanahunan karon ato asya ito sa kalangitan nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon ug lalinon ang nagtuman.
Okay, maayong gabi mga higala, ang mga suki o mga pinalangga ang mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mubalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag nato og insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og magiya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa duol nga pagbalik ni Jesucristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala, amahan namo nas kita saan sa mga langit. Nining kagabihon o Dios ani nagaduol usab kami kanimo nining taknaa. Nagpasalamat kami nga ikaw nagalugway sa makinabuhi hangtod nining maoras sa kagabihon. Naghangyo kami kanimo amahan nga samtang karong gabihon na among pagatun-an ang imong mga pulong. Hinaot pa ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron among masabtan ang imong mga pulong nga magahatod kanamong tanan paingon diha kanimo. Giyahi ang matag usa namo karong gabihon na nga makabaton kami kasing-kasing nga masinabuton og madawaton sa kamatuoran. Ablihi ang munahuna, kuwaa ang kagahi sa panumduman, ihatag namo ang kasing-kasing nga may sunulundon aron nga sa pagbalik ni Hesus, takos kami tanan nga musugat kaniya og mapuyo sa langit ng pulianan. Gaydi kami og bendisyon kami, nagaampo kami karong gabiuna tungod kay duna kay mga anak nga anaa sa mga balatian sa lawas. Ang uban ay mga ginatumar nga mga tambal, mga maintenance, ang uban as mga hospital, mga tambalanan. Hinaot pa o Dios nga imos lang duaon karong gabiuna. Hikapang ilang mga panglawas, mahibalik unta ang ilang mga maing panglawas. Panlangini ang mga tambal nga ilang ginainom. Amo sang giampo, doon kay mga anak karong gabihuna nga doon problema diya sa pamilya. Naghangyo kami nga ikaw maghatag kalinaw sa tagsa-tagsa ka mga puloy-anan. Ang uban problema mahitungod sa financial. Hinaot pa nga ikaw magatubag sa mga pagpanginahanglan sa matag usa. Among giampo ni gabihuna panalangin sab sa pinasahi kini nga radio station. Hinaot pa ikaw magpanalangin sa makahimanan ni ini na imong ihatag kanunay ang mga maayong kondisyon aron sa ingon na mapahimuslan kini sa ng panahon sa paghatod og mga pulong nga mapuslanon paghatag kasayuran sa matag usa kanamo. Daghan salamat nga ikaw maminaw sa mga pag-ampo kini among lauman nga madawat sa pangalan ni Hesus nga among manluwas. Amen. Okay, welcome ang tanan kutob karon sa naminaw og naabot sa Labyo Gustong Broadcast mga tigpaminaw diri sa Negros Oriental og Negros Occidental ato mga viewers diri sa Masbate, mga tigpaminaw nato diri sa Biliran Province. Unya mga viewers po nato diha ang uban nagamit og mga sound system. Mayong gabi kanyong tanan. Unya tanan sad nato nga makaigsunan og kahigalaan nga naminaw diri karon sa probinsya sa Leyte. So maayong gabi kaninyong tanan. Mga tigpaminaw nato diya sa isla sa Camotes Island. Ato sang gina-welcome mga kahigalaan nato nga nagtan-aw pinaagi sa AFB. Ang uban naminaw pinaagi sa lanog sa mga trumpa sila masilingan. Mayong gabi kayong tanan. Ni ato sa mga tigpaminaw makigalaan diri sa Islas Bantayan. Welcome ka mahigala sa ato nga programa. Dinisad sa mainland Cebu. Kutob dinis na abot sa atong broadcast karon.
Mayong gabi kayo tanan nga gina-welcome mo nako karong gabi na sa pagpakiguban nining tulumanon Jesus is our hope. Mga higala, nagbinugtong taron din hitungod kay si Brother John dihito. Dili to makahigayon sa pag-anhi tungod kay dunay importante kayo niyang ginahimo. Birthday man gud sa iyang anak. Birthday sa iyang anak o niya uban siya o nag-celebrate sila sa kasumaran sa natawhan siyang bata. So di siya kaani din So alang siyang kasayuran, diri lang idritso higala inyong mensahe sa pag-send kang Brother Libby Clavis sa 0926-88-69758. Akong sublion 0926-88-69758. Okay, pwede na akong kapadala higala og mensahe. Diri lang ditso og padala sa kong number tungod kay si Brother John wala din dinato siya ikauban, no? Diri lang ditso mga higala. Kanya alang sa atong tanan nga mga viewers pod dinhi sa Luzon, Visayas, and Mindanao o asam dapitas Pilipinas, mayong gabi, welcome kamo karon. Ni atong mga viewers sa nakalanlaing nasod sa kalibutan. Asa man ay nahimutangan karong gabi na gina-welcome mo nako higalas pagpakiguban o pag-participate nining atulumanon sa Jesus is our hope. Okay, pwede na mo makapadala og mensahe, maka-text na mo higala, or pwede diri sa comment section nato sa Facebook, no? Sa DYCM Bugo Adventist. Text na mo rin or chat mo diri sa DYCM Bugo Adventist. Aron atong mabasa, pwede po higala, ari mo padangat sa inyong mensahe sa ako nga messenger kang Brother Libby Clavis, no? Pwede din lang sa ako nga messenger higala kay pwede rin mo makapadangat og mensahe bisan og wa mo'y load, no? Ato na madawat, ato na mabasa rin So naamoy mga importanteng mga messages, birthday greetings ba, or mga anniversaries, o uban pa diya mga importanteng mga mensahe. Ipadangat na din higala kay ato ng basahon din sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, maayong gabi sa atong mga kaigsunan sa nga nagamit o mga sound system ni sa tuan dapit dugol nga lugar. Naidaghan nagamit mga higala di as mabuli. Si Brother Mulo, napod si Brother Rick Sinoy, Sister Rixa. Maayong gabi ninyo niya di sa Kadwawan pod. Napod si Brother Ben Istor o ang Seventh-day Adventist Church di sa Kadwawan. Tingog po na. Operit diha si Sister Marites. Kaniya Deres Tibho, ubay-ubay na nagtingog diha kang Sister Linda Kamay, Madulildo Ermac, kang Niljon Bersero o kang Brother Leo Sumalinog. Ubay-ubay gina diha sa Libho. Dire po ka sa Kanagahan, na po si Brother Bernel Katakis o si Brother Aniceto Perselias. Uban pang mga dapit, sayod ko nga nagpatingog na mo karon, mga silingan na naminaw sa lanog sa inyong trompa. So maayong gabi o niya, welcome kam higala nining gabi na. Okay, maadto na ta pagsugod sa pagbasa mga higala sa mga mensahe nga gipadangat niyo dinhi sa ato nga programa, ato na ning sugdan paglantaw. Nya palihog da itong pinumdum atong i-share mga higala ang ato nga programa nga ito sa itong mga friend. Okay, niya si Sister Ginaline Lumundad. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Ginaline. Niya sad si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw o sa mga nag-view ning programa sa Jesus is our hope. Og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby, God bless og maayong gabi. So God bless po Brother Ronilo
Kanya, good evening sa nimo diya sa Saudi Arabia. Kanya niya po si Brother Melvin Sisdorio. Mayong gabi, Kuya Libby, tanaw mi live diri sa Konsolasyon. So thank you kayo, Brother Melvin Sisdorio, uban sa imong pinalangga. Kanya niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Sonny. Kanya ato pong nakita dinhi si Jex Sumalinog. Kanya iyang mensahe maayong gabi Brad Libby o Brad John. Happy midweek ninyo duha. So nagbinugtong ko rin, nagsolo ko ron tungod kay si Brother John. Wala siya dinhi, wa siya kaari kay birthday sa iyang anak. So happy birthday Brad John sa imong bata. Wago kailas ngalan. So, happy birthday. Kanya niya po si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiyaktin. Mayong gabi Kuya John o Kuya Live. Okay, mayong gabi ni mo Hyacinth. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray. Brother Rufino, niya mayong gabi ni mo oban sa imong misis niya. Tanang taga San Remigio na Minaw, welcome sa atong programa. Niyasad si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rodolfo. Kanya niya po si Gay Marie. Salamat sa paglab o pagpray. Nukad po ni sa Saudi Arabia. Kanya niya po si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kuya, happy midweek. Happy midweek also, Chel Notario Aragon. Kanya ito po nakita si Pedro X. Dro. Maayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Shout out ko sa akong tatay Pedro na Ilon. Senior, kanunay nga naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. God bless. Okay, salamat kayo sa kanunay pagpaminaw, Brother Pedro Nailon Senior. Salamat po Pedro X. Drew sa imong pagpadangat sa mensahe o sa informasyon. Okay, niya po si Melvin Sisdorio. Shout out di ay ko sa akong mga kaubanan sa trabaho. Kuya Libby, sila si Brad Eliseo Batiktik, Jomar Batiktik, Daryl Masangkay, og sa tanan akong kaubanan sa office sa pub bookkeeping. Okay, salamat kayo no. Naminaw di mo ron diha. Good evening, welcome mo sa ato nga programa no. Mga naakaroon naminaw sa office sa pub bookkeeping. Niya po si Alberto Rina Somalinog. Good evening everyone and happy midweek sa kwan po ni sa Sugod. So may gabi niyo Brother Edelberto. Niya po si Brother Mario Alquizar sa Katmon po siya Panalipan. Mayong gabi ninyo diha Brad Lib o Brad John o sa mga kauban diha sa station. So good evening Brother Mario. God bless you o sa mga kauban diha sa Panimalay. Ari ta higala itong delikatan taning pikas nga screen ka ato rin puli-pulihon og tanaw alang sa mga nag-love o nag-like, no? Nag-send og heart o nag-like sa programa. Ato nakita din si Sister Jeannie Rama Fermin, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, Maidi Langido, o niya po Orange sa Pelayo, Ayan Kevin Dorotan, niya Patri Jem Colastri, Lowell Nodalo Estrira, o niya po si James Barabas Gantalao Quinyanula. Niya po si Brother Elmo Dam Flores, Chel Notario Aragon,
Gay Marie, Merifel Vargas, og si Arlen Bulambaw Oliamot. Yan ay duha ka mga ngalan ani di kita kabasa og kinsa ni kay di man ni inato nga mga letters. Kanya dirita sa pikas sa mga nag-like. Thank you also Brother Mateo Anderson for watching and following our program. Thank you. Kanya niya po si Tris Jamin Jaime. Niya sad si Brother Alvin Risoor, Cheryl Fuentes, Shirley Fuentes Alcontin, Rolls Soto Tams, Melvin Sisdurio, G. Merced, Anisito Priscelias, Dolores Talio Arquiliano, Jibne Jeris Malate, Rodolfo Bantilan, Peter Orsal, Jake Sumalinog. May gabi po ni Brother Peter. Mama ni si Brother Pipi, no? Peter Orsal. Good evening. Ato ning lantaon higala ang ato nga messenger. Rita sa kipa na to. Basi ni ay mensahe ning sulod dinhi. Nestor Pili de Sor, maayong gabi Kuya Libby o Brajon og sa tanang naminaw og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya. Salamat kayo no, Nestor Pili de Sor. Okay. Kagabi mga higala, matingala daghan ng utana og naunsa ning kalit malag kamingaw. Tinuod na. Wa pay oras ning kalit og kamingaw kay ning kalit og brown out diri. Kalit na gyud ayo way warning. Kanya ning balik ang kuryente hapit na gyud ang alas 6, hapit ang alas 7. End na po sa atong program. So sorry kayo sa alang sa mga nangutana wa ta ka-reply sa mga mensahe tungod kay nakalimot lang sa tag-reply. Kalit na gyud to og pidok higala brown out og kalit no mo na hinungdan nga wa ta nakapadayon kagabi. Okay. Balikan ta ni pagtan-aw higala ang pikas. Nina po ito nakita din mga bag-o ni si Moises Liaban. Salamat sa mga heart o kamot nga nag-pray, nag-send. Kanya niya po si Dudong Eliser Romagos. Salamat sa pag-pray dong. May gabi ini mo niya. Kumusta man ang kinabuhi sa nag-inusara. Kanya niya po si Sister Ila Lipalam. Salamat sa mga heart o kamot nag-pray Sister Ila. Kanya may gabi ni Brother Johnny. Kalapuan uban sa inyong mga anak, no? Kanya mga silingan nyo dis mabuli na Sister Enelia, Saga, kanya mga Serapino dia family, mga Lipalam family. Kanya ngadto nila ni Sister Erixa Sinoy, nila ni Sister Galay, no? Sayod, nila ni Badturo Maglasang, Sir Dailing, Vanessa, makabataan nila ni og sawan pa diha, mga kaigsunan to kahigalaan na Sir Chari de la Cruz Nugas yang family. Tanan diya namin no, Sir Mercy po diha, mga Sumalinog, o uban pa natong makikilan ng makaigsunan diyan naminaw, ang mga silingan nato di as mabuli. Kanya ato ning lantaon makadiyo tigala ang ato nga messenger. Ato ning basahon nining mga mensahe nga midangat, nining pansurod ang uban kay lagi maka message makadiri bisan og wa kay load, no? Niya si Nike Sumalinog. Salamat sa pag-heart. Sister Nike. Niya po Sister Jeannie Rama Permin. Brother Ronilo Itang. So thank you po kaayo. Niya ato po nakita din si Sister Jenaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa paglab o pag-pray Sister Jenaline. Ato po nakita Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. May gabi din mo di Sister Ninfa. Niya ato po nakita si Brother Basilio
Notarion Junior. Anya si Otsuga, nakiguban sa nato karong gabhiuna. Niya po Brother Domingo Bunukan ang iyang mensahe ato ning basahon. Mayong gabi Brad Libby og sa tanan nimong makauban diha karon sa stasyon. Hinaot nga ang Ginoo mag-uban kanatong tanan. Salamat sa pagpray og paglab, Brother Domingo Bunukan. Okay, padayon ta ato ni tanan ni Apos Brother Rufino Moreno. So thank you po kay Brother Rufino sa pag-like o pag-love. Anya Brother Cesar Elgira, may gabi na Brother Cesar, nanukad po ni sa Gihulngan City sa Negros. Anya, thank you also Brother Nathaniel Pamilara. Good evening ni mo dong. God bless you. Salamat sa heart ng imong gisend. Niya po si Sir Matthew Anderson. So thank you Sir Matthew for sending heart, for loving our program and following our program. May God bless you and your family. And niya po si Brother Rolls Soto Tams. Thank you kaayo sa pagpakiguan Brother Rolls. And niya po si Brother Navigator Flores. Maayong gabi niyo Brother Navigator. Salamat sa pagpakiuban. Anya ni apod si Sister Merlin Derder or Mads Merlin. Mayong gabi Pads Libby og Brad John og sa tanan nga naminaw. Nya salamat sa paglab Sister Merlin Derder. Salamat sa paglab sa ato nga tulumanon. Okay. Makahimog yapo mo sa pag-send mga higalag mga messages. Niya po si Brother Johnny Mar Kalapuan. Ang brother ni Sister Gay Marie Kalapuan nga to Saudi Arabia. Anya salamat Dong Johnny sa pag-send og kamot nga nag-pray og paglab. Thank you kaayo. Anya niya po si May Miriam Lagarisa. Good evening Brother John og Brother Libby. Happy midweek sa tanan. Palihog ko og great sa tanang naminaw. Diha sa Anislagan, Nabal, Biliran, especially sa ako ang papa, Joseph Lagarisa, og sa ako ang bana, Arthur Francisco. May prayer request. Di ay ko, palihog ko og ampo sa tanang OFW diriya sa Jordan. Uy, doon ba silingan na ba na og ang Israel, no? Na amang gubat diha sa Israel og Iran. O niya, boundary, kung ano ba gina, silingan kay ang Jordan sab. Ana moagi ang sa ibabaw sa kawanangan sa Jordan ang mga missile gikan sa Iran padong sa Israel, Israel padong po dito sa Iran. At yan po lang itas Ginoo. Kada gabi diriya gapa missiles ang taga-Iran. Tinuod na. Lupok ilang missile. Nangahadlok na may diriya. Daghang salamat sa pagbasa and God bless. Okay, God bless also. Ampo gid mo diha sister, no? Sige no, okay. Di lalim nga magkagubat. Hinoon panagna naman sa Biblia nga managubat ang nasod, batok nasod, kinharian, batok, ginharian. Matuman mo gina ang mga panagna sa Biblia, pero kanang tanan, nag-ingon si Ginosos nga mga ilhana ni sa haduol niya nga pagbalik. Niya po si Noni Boy Antipala. Happy midweek sa tanan. Diri sa Pili, Almeria, Biliran. Taga Pili di ay ni. So kaila di po ka ni Sister Lagarisa. O niya po si Basilisa Altarijos. Mayong gabi Pastor John o Brad Libby. Nalipay kaayo minister kay napalitan na og bag-ong radyo. Akong mister di ay.
nalipay kaayo akong mister kay napalitan na og bag-ong radio. Okay, sa ato pa nagtingog na. Sister Basilisa Altarijos. Niya po si Antipala. Okay, ato na nabasa ko niya. So, thank you kayo, no? Minaw lang kitag sige sa programa. Kaya namin kita'y makuha, manghigala, pinaagi sa ato kanunay pagsunod o pagpaminaw sa ato nga tulumanon din sa radyo. So, namoy mga importante messages, ipadangat na nilig, mga importante nga pangutana, hindi kalibgan nyo, labi na mga doktrina, mahigala, pagtulunan, mahimong inyong ipadangat din. Hindi po itong basahon, Sir Merlin, maayong gabi, mga isuon sa pagtuo og happy midweek. Okay. Happy midweek po sa tanan nato nga mga kaigsuonan o mga kaigalaan nga naglantaw karon sa ato nga tulumanon. Okay, niapod si Brother Fredo Pobadura. Tanahon. Brad, maayong gabi. Greet the Aiko kang Merlin Derder. Karing lumapas. Ma'am Joy, si Ernesto Rimulta, Andy Nubal, Joel Sino, ang nag-greet si Wilfredo Pobadura. Okay, salamat kay Brother Wilfredo. Ang Diyos sad uban kanimo sa imong pag-inusara. Okay, ato pa nitanawon ng uban. Ato pong nakita din higala si Brother Pipi Layon de Asargawanon San Remio. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Pipi. Yan, maing gabi di sa mga Layon family, Kabatania, mga Larga, Likigan family, uban pa diya, tanan diyang naminaw sa Argawanon. Maing gabi. Niya po si Pascualita Calusor. Mayong gabi mga brad o sa tanang naminaw. Salamat sa pagbasa. So thank you kayo Sister Qualing Calusor. Thank you. Ato ning tanaw ning uban nga mga ato nakita dinhi nga mga bag-ong nagtan-aw niya si Sister Evelyn Mainit, tuwapo ni sa Germany. So good evening Sister Evelyn. O niya po si Brother Jerry Villamor Orin sa Pilayo. Niya ato yung tanaw niya po Roy Nimel, Junimar Kalapuan. Tapos Patri Jim Colastre. Okay, ato yung tanaw ng uban. Basig na pa yung mga bag-o. Niya aritas sa unan higala, aritas mga nag-like, ato yung sikapon. Sina yung mga bag-ong. Okay, niya si Dolores Talio Arquiliano. Okay, thank you. Niya po si Freddy Pelicano. Niya po si Silver. Okay, thank you kaayo. Niya ato na ta mga higala sa pagbasa sa di sa ato sa nilang taon makadiyot sa ato nga messenger kay palipalihon talani og tan-aw alang sa mga nahidugang wala pa tayo nakita diri karon taon-taon ato ni tanawon mga higala makahimog ya po mo sa pag-send og mga mensahe aron ato nang basahon. Ani ato ning sugdan pagtan-aw ang pangutana nga ato nga tubagon karong gabhion na. Good eves na ako'y pangutana unsa may makaluwas sa tao. Agbagtuman ba sa napulo kasugo og ang pagtuo ba kay Hesukristo? Kinino ang pangutana, no? Kuani ka ng pili-pili niya ang pangutana. Unsa man kunoy makaluwas sa tao? Ang pagtuman ba sa napulo kasugo o ang pagtuo ba kang Ginoong Hesukristo?
kaning kaluwasan may nato sa langit. Makaluwas ba? Okay. Salamat kayo ni yung pangutana, brother, no? Ang pilion ako kininduha. Mag-uban gini sila. Dili kay pagtuman lang, kung dili uban sa diyang pagtuo. Kay magtuman lang kas, dapo kasugo, o uban pang mga sugo, o niya wa ka mutuo kang Ginoong Kristo, dili ta maluwas manghikala. Igo lang ka dagtuman, fitful kay kas, napo kasugo, tuman ka sa mga dietary laws, o uban pang mga kasuguan diya sa mga sugo, imong gisunod, pero wa ka mutuo kang Ginoong Kristo, dili gihapon ta maluwas. So, ang unang buhato nato, aron ta maluwas, dawata si Ginusos, nga imong manuluwas, tuhui siya, nga imong manuluwas, tuhui ang iyang tanang gibuhat dito sa cross, kay para to ni sa nimo og nako. Kay ang pagpakamatay ni Ginoong Kristo dito sa cross, maoy lukat sa imo og sa akong mga sala. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon man, imperno. Pero gitubos ni Kristo ang silot sa atong mga sala. Siya ang namatay, puli nato, dito sa cross sa Kalbaryo. So, sa diha ang tao, mituo kang Kristo, midawat kang Ginusos. Maluwas siya higala. Naluwas siya gikan sa silot sa iyang mga sala. Managitawag og deliverance from the penalty of sin. Deliverance from the penalty of sin. Kaluwasan pinaagi sa silot sa atong mga sala. Masilutan pa day ka sa imong mga sala. Sa dihang mituo ka kang Kristo. Gituhuan man nimo si Kristo nga maoy nagtubos sa silot sa imong mga sala. So naluwas ka na sa silot sa imong mga sala. Og si Kristo nga way sa maoy nasilutan sa atong mga sala nga higala. Tuhoy na siya. Kay sa Juan 3:16, ang atong mabasa diha, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana, iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong, aron ang tanan nga mosalig kaniya, or mutuo kaniya, dili siya malaglag, kundili may kinabuhi siya nga walay katapusan. Klaro kaayo, og tin-aw ang gisultis Biblia. Ang gipahayag sa bilang kasulatan nga ang mutuo mosalig kang Kristo, di siya malaglag. Sa to panaluwas siya, makabaton noon siya kinabuhi nga walay katapusan. So, pinaka-importante, una higala, ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Muna'y first step, tuhui siya, dawata siya nga imong Dios og manluluwas mga higala. Kay ang tao, imposibleng maluwas kung wa siya mutuo sa manluluwas. Mao bitay hinungdan nga gipadala si Ginusos nga nis kalibutan. Sa atong mabasa sa Mateo 1, versikulo 21. Giingnan si Jose sa manulunda, kay iya untang biyaan sa hilom ang iyang pangasawunon nga si Maria. Lagi kahingbuntis nga wa niya kahilabti. Sa hilom iya untang biyaan, pero pinaagis damgo, gisultihan siya sa manulunda. Ayaw nagbuhata ang imong ginahuna, kay di na maayo. Ang gisamkon sa imong pangasawunon, lalang ka na sa Espiritu Santo, sa pabuhat ka na sa Espiritu Santo,
kung mataw na gani ang bata, ang imong ingalan ana Hesus, kay siya ang manluluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Kinsa luwason iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Mo na'y purpose nganong mianis ginusos. Gipadala siya, nagpakatao kang Virgin Maria aron mahimong manluluwas. Mao nang kung gusto tang maluwas gikan sa silot sa ato mga sala, mga higala, dawata si Kristo og tuhoy siya aron maluwas ka gikan sa silot sa sala. Hinungdan bitaw dinhi sa Buhat kapitulo 16, 30 og bersikulo 31. Ang atong mabasa dinhi sa Buhat kapitulo ato tanawon kapitulo 16 bersikulo 30 og 31. Og iyang gidala sila sa gawas og miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus, og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. Amo na, imo makita din samtang si San Pablo ug si Silas, nabilanggo sila, o ni anang gabi kalit lang og linog, nabungkag ang bilangguan. Ng Pablo nga piniriso nga pertindaghana, way usa nga mulayas, intakta dinhi. Patuo pod ang mga piniriso, o niya pagkamatngon sa gwardiya nga naabli na ang pultahan sa bilangguan. Risgo magid niya kasi siya may gwardiya. Nagtuo siya ng layas ng mga piniriso. Gibuhat niya kay lanit siya siyang pinuti kay magtubok na lang siya. Nakita ni San Pablo, ayaw nagbuhata ang ingon ni ana siya mong kugalingon. Ni araming tanan, og sa dihang nakita niya nga intact ang tanang piniriso. Mao ni ang silbi gitawag og warden mga higala, jail guard. Miadto siya kang Pablo, giingnan siya. Giingnan sila sa Pablo Bernabe, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw ang imong panimalay. So muna itubag ni San Pablo. Muna importante ang pagtuo mga higala. Luwas ang tao pinaagi sa pagtuo. Unya, unsab ni ang mga sugo o napulo ka sugo. Ang kining pagbantay sa po ka sugo, muna'y musunod, muna'y mahimong ebidensya nga ikaw tinuod ning tuo kang Kristo, ning dawat kay ning tuo kang Kristo, si Kristo ang nasilutan sa imo og sa akong mga sala. Di na ta masilutan kay si Kristo so naluwas ta. Ang pangutana, unsa man ang mga sala ang gitubos ni Kristo? Unsa ba'y kahulugan sa sala? Sa unang Juan 3 versikulo 4 mga higala, ang atong mabasa, ang nagahimog pagpakasala naglapas sa sugo, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. So klaro og tin-aw ang Biblia naghatag og definition mahigala sa sala. Unsay definition sa sala? Gidefine higala nga ang sala mao ang paglapas sa mga sugo sa Dios. Bot ipasabot kung lapaso na to ang sugo sa Dios, ang tao nakasala, mga higala.
Mamanay na sa Biblia. Ang nagahimog pagpakasala, naglapas sa sugo. O kanang mga paglapas sa sugo, mga sala nga atong nahimo, kung dawato nimo si Kristo, imong ginusulan ang iyong makapakyasan, gitugyan nga to kaniya. Tubso na ni Kristo ang bayad sa imong sala, pinaagi siyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo. So naluwas ka na. Pinaagi sa pagtukang Kristo. Nyaon sa may buhaton nimo, human nimo nadawat ang kapasayloan sa imong mga sala, nga ang sala paglapas sugo, unsa may buhaton nato, human nato nadawat ang kapasayloan sa ato mga sala. Ang buhaton nato igala, muundang nata sa pagpakasa. Ngayon saan nato pag-undang pagpakasala, nga ang pagpakasala, paglapas man sa sugo, unsa nato pag-undang? Aw, di na ta maglapas sugo, mo ni pag-undang sa sala. Sa ito pa, magtuman tayo, alam mo na yung solusyon. Aron ang tao dili makasala, magtuman siya sa sugo sa Ginoo. Subot po sabot, ang tao di ay nga nakadawat o kapasayloan siyang sala, pinaagi siyang pagtuo kang Ginoo Kristo, muundang na siya sa pagpakasala. Muundang na siya paglapas sa sugo. O sa mga sugo muundang na ta sa pagbaton og Dios-Dios. Ikaduha, muundang na ta sa pagkulit o pagampo sa mga larawan, mga higala, pagsimba kanila. Ikatulo, muundang na ta sa pagpasipala ngadto sa Dios. Di kay magpadayon ta pagpasipala kay buti pa sabot, nagpadayon gyapon ta pagpakasala. Ikaapat nga sugo, kung nadawat nato ang kapasayloan sa atong sala, pinagis kamatay ni Kristo sa krus, magbantay na ta sa adlaw nga pahulay. Di na ta magsupak-supak sa adlaw nga pahulay. Kay sugo, nas ginawa gina niya usba. Huwag niya bungkaga. Kay sa Levitico 23:3, ang mabasa diha, doon na kamoy unom kaadlaw makahimo kamo sa inyong trabaho. Apan sa ikapito kaadlaw, sa matag simana, balaan kining adlaw, tungod kay kini alang kanako. Klaro ha? Apan sa ikapito kaadlaw, sa matag simana, buti pa sabot kada Sabado. Unsa buhaton na to? Iyon niya itong mabasa nga, apan si kapito kaadlaw sa matag Sabado, ang tanang tao, gisigutan niya nga, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo, magpahulay sa adlaw nga igpapahulay. Bisag asa pa ito magpuyo, bisag asa pa itong suukan ng kalibutana. Ang Biblia nagsulti, bisag asa pa mo puyo, kinahanglan magabantay kamo sa adlaw nga igpapahulay, og maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Kining balaora dili gayod mausab. So nagpasabot na, kung dili Sabado akong ila igpapahulay sa una, muundang nako paglapas. Kag di ko muundang paglapas, nagpasabot nga wa ko muundang pagpakasala. Ikalimang sugo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Human nato nadawat ang kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, bayad sa atong masala. Magtahod atas na maginikanan. Sunod, di ka manapaw, di ka magpatay, di ka mangawat, dili ka mamakak, dili ka maibog, dili ka mamakak o niya, dili ka maibog sa bisan unsa nga ayas mo si katao. Ang buhaton sa usa ka makasala nga mituo kang Kristo, hunungan na niya ang paglapas dining masugua.
kay ang paglapas sa sugo maoy pagpakasala, mga higala. Kung sa pagsugo atong tumanon, ato nang sundon ang dietary law. Sa mga taong naluwas, natubos ang iyang mga sala, ang buhaton niya ng tawhana, magtuma na siya sa dietary law. Kung sa mga dietary law, balaod ba sa pagkaon? Ang atong kaonon, ang gitugot na sa Ginoo. Kay kung mukaon ta nitong wa gitugot sa Ginoo, buti pasabot nga nagpadayon ko pag supil sa Ginoo, pagsupak sa Ginoo. Kay kinsa ba ning balaora kining balaod sa pagkaon? Balaod na sa Ginoo. Gihatag na niyang giya, gibutang niya og unsaon pagila ni anang mananap nga pwedeng kaonon. Unsaon pag-ilas mga langgam nga pwedeng kaonon og sa mga isda sa katubigan unsay makaon, mga higala. Naagilatin sa Biblia. Sa Levitico Kapitulo 11. So, unsa mang mga mananapa ang pwedeng kaonon. Levitico 11:3, kadtong mananap nga pikas ang kuko og nagapangusap sa ilang kinaon. Pikas ang kuko, o niya nagausap silang kinaon. Sa mas karabaw, baka kanding karniro, lagsaw, kanang mga manapa, puros na nakapasar. Ingon ng Ginoo, mahimo kining kanon ninyo. Apan ang kuniho libre sa mas kabayo, mahigala, tinuod nang usap na sila, pasar. Pero, ang ilang kuko, dili tibuok. Unsa may gisulti sa Ginoo? Sa 5 og 6, hugaw kini sila para ninyo. Ay mo kaon nini. Di ta mo kaon, kay hugaw na. O niya, imo na pong balihon og suway, pananglitan kanang mananapa. Pikas ang kuko. Apan ang problema, kay dili mangusap sa ilang kinaon. Unsa man ang mananapa nga gipronounce sa Ginoo nga dili pwedeng kaonon. Ako basaw na sa Levitico 11 onya bersikulo 7 o bersikulo 8. Ang baboy kay kini may pikas nga kuko og may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw sila alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. So di pwedeng kaonon. Gitawag sila hugaw kini. Unsa man ni siyang mananapa. Pikas ang iyang kuko, pero ang problema kay di mangusap sa kinaon. Unsa manapa? Ang baboy, mga higala. Matod pas nakasulay kaos baboy, lami kuno ng baboy, itandi sa bagkarne. Tinuod siya na. Mabutahin na, gidilis Ginoo, kaya ang lami gidilis Ginoo. Para gusto naman sa idindot, biya itong kaonon tong gidili sa Ginoo nga prutas, pero nganong gidili mo ito sa Ginoo? Aron sa pag-ila, kung iya bagyong tao, sa das video, kanang musunod bagyod ba? Gitawag na the test of loyalty. Loyal ba ka sa Ginoo? Kaya loyal ka, di ka mukaon. Susama po na ka ng mananap, gidilis Ginoo. The test of loyalty. Di ipakaon sa Ginoo kay hugaw. Muna ingos Biblia. So, og nanako kang Kristo, ning tuon ako niya, nadawat nako ang kapasyalan sa kong sala. Hindi na ko muka og baboy. Kay kung mukaon nga ko gidilis Ginoo, nagpasabot nga nagpadayon ko pagpakasala. Kaya pagpakasala, paglapas man sugo. Atong tanawon karon taod-taod kung kinsay mo angkon ana kanang tao nga nagpadayon og pakasala bisan og humana na bautismo kaon gihapon nagpadayon pagpakasala. O niari ka sa mga di pagyud sa 28 ug 29 napay mga langgam nga di mga mananap nga di pwedeng kaonon.
kadtong mga manap nga naglakaw lapalapas tiil o samas baki, paka, unggoy, mga iro, iring, ilaga, tabili, tuko, banghitaw, haw, kanang ibid, uban pa nga mga mananap nga naglakaw lapalapas lang tiil, ingon ang Dios, hugaw kini para ninyo. So hingaon ko sa nagiro, tao na kurus Ginoo, man ako nabaptize, amuundang nako sa pagkaon ni ana. Nga naman, kay gwa ko muundang, nagpadayon gihapon ko pagpakasala. So ato sundon, sa una sugarol kay ta, karon di na, sunod na ta. So ang giingos Biblia, ang nagahimog pagpakasala, ang nagahimo pagpakasala, apag lapas sugo, mao ang pagpakasala mga higala. So atong undangan ang pagpakasala. Tumano na to. Muna ang pagbantay sa mga sugo sa Ginoo. Mao na'y makitang buhi nga ebidensya diha sa imong kaugalingon nga ikaw tinuod nga may pagtuo kang Kristo og nadawat nimo ang kapasayloan sa sala. Nga naman kadaning kamot ka uban sabang sa Ginoo sa paglikay sa pagpakasala. Kaya Biblia nagsulti, kadtong nagpakasala, kung imong tanawon no, sa unang Juan 3:8, gibutang gid ang ngili kay gibutang sa 8. Kadtong nagapadayon sa pagpakasala, oy nagpadayon hawa muundang paglapas sugo ba? Kadtong nagpadayon sa pagpakasala, paglapas sa sugo, iya ni Satanas. Kang kinsa tag-iya? Satanas na mo nag-iya higala. Iya ni Satanas, kay si Satanas naglapas sa sugo, sukad pa sa sinugdan. Yes, yawa di ay. Munang ato nga pamalandungon, mahiga na, uban kusog kayo mahukom. Di maluwas na, daghang kayo na. Ang mahukom na po, kusog kaon o gidilis Ginoo. Ang mahukom, nagtuman, sugos Ginoo. Nagpasabot nga nagpadayon pagpakasala. O ang Biblia ning conclude, nga kadtong mga tao nagpadayon pagpakasala, paglapas sa sugo, iya sa yawa. Unya mo ba ni mo una o nagpahid? Kamo, iya mo siyawa. Pero ang Biblia nagsulti, ang iya siyawa, ang kadtong wa miundang paglapas sa sugo. Unsay buhaton na to, aron ta mahimong iyas Ginoo, atong tumanon ang sugo. Mao na higala nga, ang maluwas, ang tao nga mituo sa Ginoo, o niya siyang pagtuo, nakita ang bunga siyang pagtuo kay mituman siya. Ang tinuod nga may pagtuo, mutuman. Sa Roma 3:31, ang mabasa na to diha, magingon San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa pagtuo, wala gayod, hinunua, atong ipabarog ang kasuguan. Muna'y sakto higala, tuo ka, tumansad. Ang tao nga may pagtuo, Pablo, nga bungkagon ba nato ang sugo? Tungod ka naluwas na pero pagtuo. Ngos Pablo palayo na, ato noong ipabarog ang kasuguan. Sa ato pa, ang naluwas pinagis pagtuo, mutuman yun sa sugo sa Ginoo. Di musupak, kay musupak higala, ang Biblia nagsulti iya siyawa. Ang Ginoo na higugman nato, buot siya nga magmatinumanon ta, ang ato mabasa sa Timoteo 6:14, na magbantay ta sa sugo hantod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So wa naman tay mga higala sa di pahingpit puso natong tulumanon ni ang atong theme song. Okay, atong idalit ang atong theme song, ang balaan nga kasulatan. Okay, magampo ta ang hanaw mga sumalangit. Salamat sa papakigudan. Salamat sa mga pulong o Diyos. Pagpabilin kini sa mga kasing-kasing, awang permulungan, magagiya ka ng tanan tayo niya kanimo, kini ang magisalig sa ngalan ni Ginusos na manluwasan. Sa ngalan sa palumanon sa Jesus is our hope, o sa ngalan sa Brother John Dihito, kini inugala Banalibi Claros Paingon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw ang Diyos pagpanalangin kanato tanan.